ta. Jadi daw. Diri na itong swimming pool sa Katipunan day. Baguro na daw. Bagura, nindot pa jud kayo, gwapo kayong view. Tara, ta, sunod ta. Uy, bayad ninyo dong. Sa sulod man mo nga di man mo mga entrance. Unya na pagulit na mo kol, dili bitaw may managan. Dili bitaw may. Bantay mo ha, kamura kong bantayan ha. Ini gawas ninyo dire. Aron mo, kuan gyud mo, bayad mo. Tamay. Basta na basta na ron. Jadi ligo itu. Palitan mo ba? Daan palitan na. Judge ko ay. Dito pila yung judge te. Kaya dito pila na. Sa daw de. Ug judge ko. Hindi. Sima. Judge sama. Judge sima. Bali lima na judge. Kita dengan teman-teman ya. Baik. Oke. Selamat teh. Tino dito lang ingon nila, gwapo daw kayo ng swimming pool sa kuan, yung Katipunan. Gani, tara, ligo ta. Igong na kayo ba? Eh, boss, apa ya, bos? Apran. Mana sir? Ya, ya. Shower sa sir, kay muna i-roll sa pool sir. Ah, di bawah badai. Shower before you take, before you swim. Shower badai no, pero hindi na mag-dikso na ligo no. Sabi pa dahil na. Shower ta. Meanwhile, Mari lang rolok na no. Amo na yung roof na. Bawal mag-shot. Bawal gid may ganyan na, bawal ko daw ang daw ng bro. Wah, sebenarnya basa yung kain tanon. Basa yun tadi, may pang basa, kaya basa aja. Uy, naman lagi mo. Kamu orang dua? Shower ligo putra na nyo ah. Ikaw ba, wala dyan ka nangagda ba nga? Mga na, ikaw rin isa dire. Gani, itong buwang. Solo ng flight ni mo ba? Taari nga. Wala, ito malakitaan ito ginagod. Papasi na po ko ba? Pasi na karon kay hapon na kayo. Una raw sa inyo ha. Pasi na ka? Dati, diya ka na dyan tani ba? Ano, pag-abot na mo, pasi na ka. Yan, kung tataod yun. Pasi na ko ba? Sige nga ako dire. Una raw sa inyo ha. Sige. Sabi na mo, Pag-abot, dati sabi. Pasi na ka. Kaya hapon na kayo, kung manok po dito, pagkaon ng manok ba? hirap po, wag nang pod. Pasi na ko. Wala ba, kawan? Saan, bigat ta? Tara, tara. May ampak ko eh. Sorry, kita terbaik. Tumuka ba ito? Abi na kong gamugaw. Mumuwit mo nga nga. Mura magdikaw ba? Bakit ito ka malumos ha? Ano rin ba no? Natay kwarta ba? Saan na pagtakas? Diri nga. Tanggol dito na nag-atang naman daan. Di mga Ibu na ta. Nangyari ako gimana? Wala nga na. Ibaan na ba ako? Bala na sanggol to eh. Maligos ako. Takas bitaw mo yun 2 hours later. Bay, pasta na to bay. Hingo naman kayo, hapon na pa jud.
Yan, may tao ba? Dili, ida kay pasigula sa angkol ba? No. Ano nang tabalik tali kanang bibog-bibog pod. Tao ba? Nagamit ang chika. Grabe pada tikat pala yabo man ni boy. Tulad na eh. Tulad na. Tara. Dala nga gamit yung pa. Ay, mga swallow din, mga set up ba? Ay, mong set up din. Tigluwa na ko sa nila sab. Under Armour ba na? Yata sa Maya. Saan pa natin na rin ba yun? Namas, angkol daw. Sige, kita kagawasan ni ba? Talikod na ron nung kasi bata ba? Ganit, ipatod sa natin yung mga nakatakas. Kasi hindi mga talikon na. Nagdala takalik. Ganit. Ha? Parang dito ka, man. Sana? Entrance. Run. Oy, dong, inyong bayad. Kapoy ba kayo bantay dire? Di mo mo bayad. Sige, ay. Nangaka eh. Nagatakas sa juta. Gani. Tara. Shoutout ko sa kawan, sa espatuhan, sa group 5 ng Katipunan. Shoutout ko sa I4, sa Lines. Jumara.